Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carmi. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagsubok. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Carmen. Igo na, Ali! Sakit na kayo kung lawas niya mo gitapata. Ayam patugas kulata! Magtagam ka! Hindi na masuko magpangayuan o ipalit ang bugas. Huwa na tayo bugas. Uy, gigutom lang atong anak. Ayaw ko niyo surang-surang ha! Kinapildi ko sugal! Huwag napildi na ka. Ako na yung pahimungtan. Tubag ka bagay! Tanggap! Mapag-away nila, Papa! Utros ka ganda, bisit! Ayong hingaling busit ang atong anak, ha? Walas mo din eh! Magbuwak may kapuslanan! Ay! Oh! Pwede niyo magamit! Na! Iba ba ko naging paglabay ko mga sinina? Panglayas mo din eh! Mga busit mo! Kinuo ko. Kadagan ba ni mong bunog, Carmi? Tungod is binuhata ni Ali, ma. Salbahe siya. Makitaan ko lang ganitong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog. Pasag din na lang to siya, ma. Anihin na lang ko sa ato. Walay problema na ako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi raman ta din, ba? Salbayas man akong Papa, Lula. Sus, Ginoo. Ultimo bata na hibaw na nga salbahe sa niyang amahan. Unsa ba'y gianhin mo? Magpapatay ka na ako, ha? Kinsa marang gikalalis ni mama? Oh, niya si Ali. Anong niya ka? Pauli na sa today. Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan? Sa iluwa lang gusto kong gibuhat ni Carmi, ma. Ako yung sahad nga, di na lagi ito mausab. Sa iluwa lang guday. Balik lang sa ato, Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay. O kung ikaw napulaan ka na sa akong anak, iuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunogon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado. Sa iluwa lang gusto kong gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na sa ato, day. Ma, uli lang to sa ato. Oh, No, gusto na makipamahulis dodong sa ato. Oh. Unsa man ka, Carme? Mobalik ka sa inyo o dili? dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mabalik na lang ko sa amo. Salamat, day. Basta tumana lang yun ang imong gisaad, ha? Kaya dili na ko nimo pasakitan. Oo, day. Ako nang tumanon. Dayo, ipalit na konsumo na to.
Salamat, Dong. Ay, salamat din taon kinausap na sa Ali. Nihatag na siya pangonsumoy na mo. Uwa na sab siya manukal. Ay, maayo lang unta kung magpadayon na niyang kabuutan, uy. Dasakit! Sus! Ali! Ay, naunsa ka? Nagyaw-yaw mo ko ka diha. Disapot ko. Pildi ko sugal. Nibalik na sa likod panugal? Lingaw-lingaw ram gunagod. Pildi pa yun. Ay, undangi na lagi intaw na pagsige ni mong panugal, uy. Nyara ko mundang kung makabawi ko. Dong, mangayo di ko ni mong kwarta. Saan naman sa nimong kwarta? Muskwila na biyang atong anak. Kinahanglan na siyang mga gamit sa eskwelahan. Okay kwarta eh. Wa kay kwarta. Wa kay kwarta para palit og gamit sa atong anak. Pero sa imong sugal na kay kwarta. O niya, magsige pag ikakapildi. School na ko pa. School sa kabuwang. O, saan na ni mo bata, ha? Ngayon mo man gilagnot. Mao ni nagkaingos away. Usa ba, Ali? Ayoko na nagdapati nga atong anak. Mao ni nagkaingos away. Na. Wa kay buot na mga anak, ha? Kita ang mag-away. Mao day itong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong ali? Oday, yan naman hinong gidapata ng among anak. Utog ako siyang gibugno, oy. Huy, day. Ikaw uda-utara ba kaayo ka day, Na, mayo pag-imo na lang ng biyaan si Ali. Ang amo masagong anak nga akong giyuna-una, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali. Noon sa mga sagang agiubo naman ka. Tungod din si pagsige ni mo kalatan ako, no? Oh, walay kamatyan mo. Hatagin na di ko kwarta, be, para palit og bugas. May kwartay kahatang mo ay. Ako pa ni mo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na yung mga anak. Kuningon ini naman lang ganit, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmupauli na lagi ko sa amo. Is kadagka pa ni mong storyo, layas na oy. Oh, Oo. Oh, kuhanin mo mga sinina. Layas mo. Ali! Unsa man? Hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato? Oh, ma. Kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya. Nahala sige. Dilhin na lang kas ato. Kay patambalan ti kaan ang imong gibati. Salamat ni mo, ma. Sa imong pag-atiman ako. Ay, maayo na gid taon akong lawas. Unya, unsa may plano ni mo ron? Ikaw lang unay bahalang mabantay sa akong anak, ma. Oh, kaya asa man day ka? Mangita lagi kong trabaho, ma. Bahalag tindira lang.
salamat in town. Kinakakita din kong trabaho. Ay, salamat, Ginoo. May kasuporta na ko sa akong anak. Kumusta man ang imong trabaho, nak? Okay naman, ma. Di kayo kapoy. Maayo hinoon. Ay, hitoo di ay. Ni Anhira ba da ito si Ali? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo. Karmi, namin mo! Sige, amping mo. Magpalit lang una kong sudan. Una ako mong pauli. Carmi, Ali? Ngayong niya ka. Kasi mo tuyo na ko. balik na sa ato, Debbie. Gimingaw na kay ko ninyo. Pabalikon ko nimo anong patyon ko nimo eskwelata, mao ba? Ako ang isa, day, mag-usab na ko. Magbinuutan ako, day. Maluhit taon ka, day. Balik na sa ato. Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gyud ko mo balik pa nimo. Bisag mo hilak pa kag dugo. Di na gyud ko magpadaan ang imong luoy-luoy. Carmi. Hapit na lamuluhod si Ali sa akong atubangan na nagpakiluoy nga mo balik ko niya. Pero hugot na gyud ang akong desisyon nga dili na gyud ko niya. Kanimo, Ali, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.